Kain tayo nga, guys. Lagyan nila ng suka at sili. Ay, suka at asin. Ito yung wild pipino. Wala. Nami. Crunchy. Crunchy siya, ganito. Oh my God! First time ko kumain ito. Lami kayo. Mura siya pipino, no? Mura siya pipino nga kuan lasa niya, pero gagmay kaayo. Nalami kayong suka higupon. Ano ba yun? Oh, urot na. Uy, si Inday, ka ampod. Lami ang suka, no? Naasin. Ay, oh. Sama na yun. Apa jud, oh. Kahilo nila. Dara, oh. Diho? Diho yun. Oh. Okay. Try. Uy, di na mao, anak. Ma, dad, dula ka na guys. Lewa guys, sunahay ka. Guys, Saan, mga guys? guys, dula ka guys. Wala diri di ay. Nagkagbunga. Ayo lagi mapaakan lagi mo ng spider nga dako. Nga diha daghan? Daghan? Pwede na ay humok na siya. Uy, daghan na bunga. Lamon, tilas. Rao na. Asa? Inday na ito. Naman. Haw nak naasang tilas. Daghan? Hala, katul kay na. Katula. Pajud. Katul. Ay, ang hinog kay wa na lami. Aslam-aslam naman na siya. Tatol. Tatoyo, tato. Na. Hindi na. Tat. Naranday oh. Duhala. Wala pa niya tangwa na. Wala na ilain. Sa ilalim na dako kayo. Pwede rin din ito. Hala hinog naman na. Pwede na ni. Pwede na sa babaw. Oo bro. Pwede rin nga ni. Iris. Kaon ako. Aman. Aman na inday. Aman. Aman na inday. Wala na? Wala rin sa inog. Ha? Lami ang hinog. Aslam-aslam man ang hinog. Wala ilain. Ito po oh, dito ay. Naining katay. Maa, may bunga? Ang gamay ra. Asaro dyan. Dada, dito. Asaro mo, pakita ako. Ay! Ah! Wala dyan, bay. Matura kami. Wala. Daghan na kagkuha. Sabon sa ta. Uy. Katutel mo ito niya na. Daghan na dito. Oh. Ah. Pinairo ah. Anak. Dali mama dali. Iso si mo sina day anak, puyos. Ada ka nagbunga. Hala dara o daghan kayo oh. Under pa. Under pa na sa babaw. Hala daghan nagbunga. May kayo. Ma. Oh. Asaw ma. Wa ka kakuha. Ma sa dito wa. Ali ka kabot nak. Taas mo nara okay ni kuha anak ko. Kanang kuana. Iya. Hindi butang diri inday. Pwede rin makuha ang hinog. Kaya. Pwede rin makuha ng hinog. Ayun ang hinog kay dili man na makaon kay hinog naman na wala na lami. Dawa. Kanang hilaw kadang green pa. Uy, yun di sa una na tiris. Oh. Ma, lo, sana iyo pang kanong to. Wow, hinog naman na anak. Ayun ang hinog. Bara. Wala na dito. Apa, pikas ah.
Tuwa, daghang kay bunga day. Kumanguha guro kay na apa. Hasa. Wala, kadagko sa talong. Dagko kang talong, oh. Tambo kayong talong. To, dewa! Dewa wa! Go! Tapos mabaw. Sa diha oh. Diha ang. Tara guys. Ay, mama tan abot ma. Tan abot. Abot ta. Tan ta abot. Nadi ay. Ah, Asa ron? ano? Ah. Tan na taas mo. Ha? Hindi taas mo. Taas? Hindi ko taas. Dili ka taas? Oh, tug lagi gud to. Tara na na. Yo, taas Tara na. po diba? Ato na taden. Oh, dala. Oh. Ambin. Ano ba te? Ato dito, nguha sila kuan, bunga. So mo na siya guys, na mo na mi og panguha og wild cucumber sa manguli nami. Pero sa una jud mga guys, katong dili pa uso ang mga gadget, ang social media, wala jud mi kabalo nga makaon din siyang mananapa. Kay kung nakabalo pa mi nga makaon din na siya sus hagbay ra jud man sige kaon na kay purtijong daghan na sa amo ang bukid. Bisag daplin lang sa sapa, daplin sa dan, makit-an jud na ni purting daghan na nagpasa. Oh, kadaghan sa kuha ni Inday. Manila. Aroy? Lami ko yan oh. Ay, bitaw na. Lami dong? Wala ka kami inday. Nagawin ka.